siya ka ng ano pa nung napangga. Muna siya nagkuan tungod kayo nga dili masugtan niya pag human. Magaman lagi tayo kuan di maklaro daw pag kami kuan di maklaro. Pag doon na nakit ano na mga nag-ana na ano yung tapos kaon na mismo ng sa aham na kanang napinaho ng Mexico ako. Aham na pinamo kung dito si lasok ganaan ako niya. Ana nakaroon ng pamilya ni Cherry Natividad sulod sa Immaculate Conception Hospital sa Baybay City. Sa laing video nga kuha ni Austin Poitimos Abalos, makita nga gitabangan sa mga rescuers og kuha gikan sa lapok ang nalubong nga usa ka babay didto sa barangay Mailhi. Mukabat na sa kapin usa ka libo ka mga residente gikan sa napulo ka mga barangay nga gilangkuban sa barangay Kanipa, Mailhi, Bunga, Gakat, Cantagnos, Bubon, Imelda, Makinhas, Maypatag ug Villa Solidaridad sa syudad sa Baybay Leyte ang nanuktok sa atong kasing-kasing ug nagpakitabang human sa nahitabong landslide ug grabing pagbaha niadtong Domingo, Abril 10 tungod sa tropical storm Agaton. Ang batang si Marlon naabdan ni Newsliner Austin sa hospital. Ang mama ni Marlon namatay sa baha samtang ang iyang papa padayon pang gipangita kauban ng upat pa ka individual. Kumusta man imo mama ug papa? Wa na sila kita. Karang pila man mo kabuk magsuon. Tulo. Giunsa man nimo pag lingkawas sa maong sakuna katong baha? Buat ning galit. Bago ako magpabarong ato kay bagong tuwang ko niya. Wala kito gipukaw ko ni ama na noon bagong na niya. Ning galit rin ko sa ngayong uwan niya. Una kong uwan no kung muna dahito. Ano ning galit. Yan. O nakawag sa mi. Pila mo man kabuk magsuon? Tulo. Asa man imo mga igsuon? Kami na lang duha sa usa kay tourist ko sa akong usa. Imo mama ug papa nakit-a na. Si Mama Ra, si Papa Wa, Si Cherry Natividad nagbitbit sa iyang anak samtang gikusukuso sa tubig baha nga dunay sagol lapok. Gisaysay ni Cherry ang giluwak ni kapyutan sa panahon na sila wala na kasiguruhan. Tapos kami uli. Basta amo lang kuan na ampo ko nga mahilangit nga mamatay maganing mahilangit mi. Kung sa makumahit ko pangyarihan Diyos iya man yung patungan na amo nga ang makuan ma-overcome sa mga ijang gipang suway na mo. Hindi na mo makuan no, hindi na mo mapugan. Pero talo isa Ginoo na iya magkaluyan kami tanan kami sa mga anak sige ka uno ni sa yuta hindi ko anmi iya mingi pa kuanan ka kasi naghuhuli sa nanoampo katong panahon sa baha kauban ni mo ang imo ni kauban ni na ho napakuan na pusangan ko pa kauban na ho kami kabuo Pila ka imo anak karon? Kuan duha na mi ka anak niya. Imong bana buhi ang bana. Oo, ang bana kanang abalian kanang kuan diri. Baga. Ang baga ya tiil. Tangod mo bana. Tabang mo na mo. Pero importante gyud financial gyud. Financial usa ka ng pagkain basta amo lang. Salamat tayo sa interview na karon. Usa ang mama ni Marlon sa 23 ka biktima sa Tropical Depression Agaton sa Eastern Visayas. Samtang 105 ka individual ang natalang samaran tungod sa panghitabo ug anaa sila karon sa Immaculate Conception Hospital sa Baybay City. Sa talaan sa Baybay PNP, mukabat sa 1,879 ka pamilya ang naapektuhan ug kinimulangkop sa 6,138 ka individual. Sa opisyal nga talaan sa lokal nga panggamhanan sa Baybay, 5 ka pamilya ang nalubong nga buhi ato sa landslide samtang ang anak sa Presidentes University of Leyte namatay usab. Nagpadala na og dugang 100 ka pulis ang Regional Command sa Leyte samtang ang mga personel sa Bureau of Fire Protection, City Disaster Risk Management Office, Leyte Provincial Disaster Risk Management Office ug usa ka team gikan sa Ormoc City ang nagahimo pa og search and retrieval operation hangtod karong mga orasa. Sa mga dunay malumong kasing-kasing ug dunay kapasidad nga motabang, nanawagan ang mga residente nga unta makahatag kita kanila og gamayng hinabang. Sa mga gusto magpaambit ug motabang, aniya ang mga numero nga inyong pwedeng padalhan sa inyong hinabang ug kini sila mga membro sa Singles for Christ sa Baybay Leyte. Nanawagan sila sa atong hinabang
ug unta ato silang maduyugan sa ilang pag-antos ug sa ilang pagbangutan. Sa ilang kawadon, atong mapakita kanila nga duna kitay kaakuhan isip mga Pilipino ug mga Kristohanon. Ug ato silang duyugan labi na sa panahon sa Semana Santa aron mahupay ang ilang mga dughan. Edit Kaluay, News 10 Philippines. Stay safe.